atog Tambungon. Friday maron. Tabo ron dito sa Tambungon. Pare tagbuwad. May hutang mig buwad. O kuan na lamas siguro. Balde idibul. So tanawon to kung sa ito mapalit. Basang pa kung buwad. Una sudah mo rin buwad gidamos. Isagom na sa kuan. Magutan yan. Pare sa ginamos. Pare sa buwad. Wala na kinabuhin mo diri. Sa karon mo adto ta. Kuha na. Alas 10 na. So masayit dali tadto kay say mawala na ba ning isda tabwa dito. Ang mahurot na ba. Daghang pride ko. So bani ko ninyo. Ay mo kalimot pag follow sa Facebook o pag subscribe sa akong YouTube. Bani ko ninyo adto. Tana. Adto na ta. Dire na anis kiteo na dire. Ana bahan nila. Kiteo na dire. Sa lahan panimayag mga mandre trabaho panay lagi trabaho dire ay dahil naka stockpile dire nga bus ilig ka na sa nagtrabaho.
Pila ente? 340 170 ko nga. 170 to nga. 1/4 kami. 85. Pili lang dong. Oh. 19 Pila ente? 65 ang 1/4 sa anak. Buli na lang po. Ano? Ini 100. 100. Kaya 200. Kaya 260. 180. Akre lang sulit eh. Isa? 1/4 lang. Luman yan. Dito ano ko Ah, 1/4 na. mga daot mong good. 1/4 na dari. Halo. Halo kayo. 85 o 65 rin. 25. Na 150. Nakahipon na nga walay kuan? Urot naman doon, ano cooler. Ah, na color. 1/4 Ha? Bago na? Ah, di na color kay mo mag gilina ako na tong tinai na. Ilagan dito. Ako lang. Wala na ko ito, ha? Ako lang po. 1/4 yun. Kita po, wait. Bayad. $150 ka na doon. Oh, imo haring. Oh, imo to. Ah, ako tong Pila tanan te? 175. 175. Dati ah. Naka-5 dito? 5. 5. Dati. Suka na nagkalitas ko agad. Ilang ginamos ni? Inamas? Oh. 20 takos. Saan na takos? Sa? Wabani una akong ginamos. Ha? Una. Luna, sige lang. Ha? Ugasan gyud po na. Hindi mo ka laro ginamos, ugasan ako na. Suka. Ilang sukan mo? Pinta na. 50? Ako na namin. Pila tanan? Cinta. Wala sa kul tubig yung sukaan mo. Yun, ginito. Oo. Kaya ang buwan ko kay Kam na siya. Yun yung na sa laom. Butulila na to. wala oh. Ang kalaom ko na pakita. Panta na batasan. Ah, Palaro. Importante? Ya, kana ni dia. napagya ko na ko na eh. Wagi kong gamay na eh. Sabang.
Pila ang balding yan eh. Asa na amigo? Ano, 120? Kan dako ni. 145, kadang nasa ubos. 145. Kato lang eh. May butin to. Oh. Stop. Ay, usap ka basiyo niya. Ugda ang basiyo pila. Oh, bala din mo? Di, ugda basiyo ba pila? Ay, wala mo may buta ba siya? Wah, kaya explosive mo dito. Takpan mig na dito. Bara, stop ra na. Wala kay. Wala. Wala may anak kay. Takpunon niya ng buligyan. Puno din ng butin. Baso dong naamo do. Explosive man dito eh. Kanya. Pag na siguro to pika siguro. Dire dire. Baso dong naamo. Ay man. Be. Yan yung mong koste? 20. 20? 20 ang buto. 20 putos. Dibol yate. Kuan. Duha. Ah. Ya munggo sad. Ala. Man, ang bibiro na. Hala, kada ko man yung kwarta Ya yan. badawat kan teksin siyo ngom ni kaabot. 40 o 50, 90. Mabinta. Hmm. Yung piso naman eh. Pagpiso na din na. Sabi din rin na lang na yung 1,000 lang. Yung lang. Piso man yung 1 rate, 25. Huwag yung kaabot.
Ah. Naman ka dito sa butangan na nito. Ah, masod na sa hambog. Kaya mabagrang ring. Hmm.